Temporaryong gibalhog sa detention cell sa Kalilangan Municipal Police Station ang mag-live-in partner nga nasikop sa anti-drug operation ipahigayong search and seizure warrant operation alas 10:40 sa gabi niadtong Biyernes, Nobyembre 14, 2025 sa may Purok 2, Central Poblacion, Kalilangan, Bukidnon. Ang mga suspitsado nailang sila si alias Duki, 44 anyos, o kapuyo nining si alias Nikki, 44 anyos. Na-recover sa mga operatiba ang napulo kapakiti sa gituwang Shabu 12 gauge homemade shotgun nga adunay sulod nga steel magazine nga gikargahan og bala, 20 ka piraso nga aluminum foil strip og uban pang drug paraphernalia. Ang kinatibukang gibugaton sa nasakmit nga Shabu nga motimbang sa 52 gramos nga adunay standard drug price nga 353,600 pesos. Kikatakdang pasakan sa kasong kalapasan sa Republic Act 9165 kon pagpahihot sa kinadiling druga o ang Republic Act 10591 kon ilegal nga paghupot og armas ang duha ka suspitsado. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar pirmi sa mga food supplements nga gama sa East Health Incorporated. Labi na ang Premium D3 Subtil Capsule alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Recabo, ex